Jesus, daghang salamat sa imong pagmahal para nako. Akong ginaangkon nga ako makasasala. Dili na ko kaya nga luwason ang akong kaugalingon gikan sa impyerno. Karong orasa, isalig ko nimo Jesus. Ako kang gidawat nga akong manluluwas ug ako Dios. Daghang salamat sa imong grasya. Ikaw ang namatay dito sa krus. Imong gibayaran ang akong sala, impyerno. Salamat Jesus sa imong kaluwasan nga akong manawat karon. Ang kinabuhi nga walay ang imong pagpasaylo sa akong mga sala. Suna, kay tungod dili manggod tanan anak sa Dios. Ang tanan binuhat sa Dios. Tungod sa sala nabulag ta sa Dios. Karon kay mituo man ka midawat kang Hesus, mahimo ka na pud karong anak sa Dios. Ikaw gako igsuot ta sa Dios. Nagingon ang Biblia sa Juan 1:12, kung kinsa katong mudawat o mutuo man lang sa iyang pangalan, hatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Bisan unsa man ang pangalan sa pangalan sa simbahan nga naa kanimo karon. Sa ngalan nga ikaw naay relasyon diha kang Ginoong Hesukristo isip manuluwas og Dios. Congratulations kitang tanan karon mga pamilya sa Dios.